Hello! Alas G sa buntag, nagpaabot mi kay kwaon man mi diri mo adto mi sa dagat, mo adto mi mo albual mag swimming mi dito. Excited na kaya akong mga anak, ready na among mga gamit. Unya nagpaabot na lang mi. Busy kay ganihang buntag. Kuan di iron April 9 nya gahapon birthday sa ako ang maguwang. Di, gahapon, April 8, birthday ni auntie sister. Nya, busy man kaayo ko, wala ko ka-video. Pero, nag-message ko niya basta nag-message ko niya, nag-greet ko, happy birthday! Dito, birthday niya, karon kay late man diri og usa ka adlaw. Dili late oy, advance. Nya, happy birthday! Birthday nimo karon. Kumusta to ng Bandens TV? Kumusta kamo dihang tanan, mga subscribers? Stay beautiful, stay happy. Kanang mananglita, I wish nga daghan pag birthday nga mo abot sa imuha. Wa jud ko ka buhat og video para sa imong birthday, pero nag-message man ko, happy birthday nya. Karon while nag-wait mi kay huwat ra lagi mi sa sakyanan kay kwaon man mi diri. So ready na akong mga anak nya. Ang mama sa kong bana o ang akong bana dry na nuyhad na. Nya sila ni Mama Liling bilin diri og si Tata Nunoy nya naaman si Jana si kauban. Kadiyot ra man sad mi didto, manguli man dayon mi. Nya Sky, unsa man imong gibati Sky? Na problema ra ba ni siya kay manggutman kuno mi didto kay wa mi makaon. Taon Ginoo ko na problema siya. Unsa naman imong go? Nya ready na ka? Saan naman imong buhok ko sa may naitabo? Hi. Hi, dayon. Hi. Excited kay ka? Excited kay ka? First na mo, gikan sa pagkuan, aning pandemic. First na mo nga, mo ato migdagat. You go magdagat after 1 year. Oh, after 1 year. Wala na dito like that. Wala mi ka gawas, first ni na mo karon. So, padung mi, naghuwat pa mi. Nya excited kay ni sila nga maglangoy-langoy, ready na ang ilahang kuan. Kanang di man ni sila ka maumulangoy, ila gidana ang ilahang salbabida. Dira ay Sabaw ko langoy. gidana nila. Nya usa kay mahitaboan ni ron. Hi. Asa mo mo ato? Asa mo mo ato? Dagat. Hi. Hello, ate. Hi. Excited ka? Asa ka mo ato? Dagat. Magunsa mo dito? Marigo. Wala na may shoot. Sige, busy kami anak ko Centennial. May mga city activities nga ko. Mga biling marker. Muna, sabat doon mga sara sa tauli. Kuhan, ilahang target is middle of April or May. Mahuman sila. Una man sa nila. Ang kanong di ta kasod kung wala tay pasis sa rules. Muna ang Mualbual. Aton sa man Mualbual Dagway sa Paraiso. Ano siya ang munisipyo sa Mualbual, mga kabandin, no? Walang ninyo diha kay di man ta pagawason. Kung naman ta dito. Dili ta pagawason. Usara ang mugawas onya ang pangutan-on tag duna na batay booking akong gingnan na ana og pasis na lay kuan. Okay, nila hang mga rules and regulations sa wa sagkot kay ba kung mausad ang sa bantayan basta kay ngatong nian hibol-bual. The speakers is Lain man ni sila siguro kuan regulation. Murag mao maghapon siguro sa matag lungsod siguro mao na ni ilahang kuan. Nga una ka makaadto og suroy-suroy mo kinahanglan do na kay booking. Gawas kung muagi lang ka siguro, no. Mao na kini siya. Dili mga Pwede duwa ang mga tubig. Usara, ha?
usaray pa adtuon dito. Kato lang mukuha sa pass. Hapit na jud maabot naa na ta diri padung nagyud sa beach nga amuhang stayhan. So nalipay na gyud si Carmen Sky kay hapit na mahuman ang iyahang pagsuka. So naa na ta. Gamay na lang yun. Nabot na jud, mao na jud ni. Mao ni ang parking area nila. Nya daghan di ang mga tao, okay daghan magsakyanan nga nag parking. Mangita mi ka parkingan para moadto na dayod di sa among room. So mao ni siya ang Coral Blue nga among gistihan. Unahan na ay dagat naa na ang mga cottage. Diya bita. Kita ninyo mga kabandin, daraay. Nga akong mga anak ani excited na kaayo nga mugawas. Nakakita og dagat, naniga ang mga mata. Kay gusto na sila musaw. So dito dapita, mao na among room diha dapit. Mao ning nahita mo naog sa ni. Muna kay gusto na sila magilis. Sa CR mo magilis. Dili. So, mauna nang nahitabo ron, mag-ilis na sila kay maligo. Naabot na mi. Very excited na ang mga kiddos. Magduwa na, magduwa. Maligo na sila dagat kay maupay pag-abot na mo. Kay mag-ilis na unta ko kay maligo ko. Nya unsaon man naabot man ang monthly na naiming. Yan nagipagurot ang crocodile para bayabayan sa akong mga anak. Yan nag Hangin sa loob. mao na iya gipagurot mga kabandin. Ang sa ko mais. Nangaon tag mais. Ang mga anak ng mga salbabida para ilahang sakyan-sakyan. Sabi mo siyempre, buhay lumba. Hinay na yan. Surrender. Ari ko sa akong mga anak kay nangaligo naman sila. Ariyo na to. Na sila. Na sila mga kabandin oh. Padung naman ni Hunas. Diyan ninyo, you're swimming. Wow, pero Hunas wala pili. Hi ate. Hi ate. Kuya, hello kuya. Sky. Hi. So mauni siya ang unsa ganiningan? Green blue coral. Mauni siya ang blue coral. Tinaw kayo ang dagat. Dangog ang bato. Sky, okay ra ka Sky? Sky. Okay ra? Swim ko no bi, swim. Swim dayon. Swim kay spirte ra ba nimong suka? Ali diri. May, sound dayon mo may. May. Naglumba mo tulong ali dali. Hala karong gabi Hunas di ay ni. Ito, nya daghang tao dito dapita, daghang tao diri gamay ra diri ang tao. Wala mini adto didto.
Nagpalayo man ni sila oy. Na si Gian perting pak sa tubig. Nagpak. Kuan, padung manggod ni Hunas mga kapatid, tanawa oh. Na layo-layo na ko no. Padung Hunas. Mo ni iyahang bus dire sa Coral Blue sa Moalboal. Three hours ni ang among pagpadung diri. Balik ko diri sa amo ang room kay bili ni nako ang cellphone. Mo ni ang mga cottage, walay tao. Mingaw kaayo. Usa nagsige. Sige paandar. Hoy, dili naman na gamit kay Hunas. Way gamit, Hunas. Hunas, way gamit. Nilayo kayo? Nilayo ang to, ang dagat. Oh, dawa oy. Nagpalayo. Way gamit. Hunas. Ikaw na sa nampal din, no? Hapit na, hapit. Ikaw sa tubig. Tapan gini ma. Dagaya na ni, din ako kaligo. Nakita ko. Ini bahala. Nangsa naman ni si Sky oy. Ni hayang man sa. Huy, iyaw kay ang mata. Kauron. Sky! Bukod sa water! No! Isakan na ibig. Ha? Bisa ka siya? Basin padung ni. Basin padung ni kuan. Gani, wala di na ni kuan gani ha? Hey, airplane. Ayaw! Ang mata hayo butangi ha. Ayaw! Uy. Ano ito, Sky? Yeah, while dito sa Pikasay daghan kayong tao, so bless kayo ni nga among gistihan walay tao, kamera. Mingaw kaayo. Kamiray naligo diri dapita. Ako ipasagdan ang akong mga kids, sige. Langoy-langoy ang akong bana, ang akong usa ka anak si ate, nangaligo na, nagwaswas na sila pero kaning duha halos dili pa mo diya sa tubig. Ganahan pa sila sa tubig yun. May ni papulan usa. Tagsaragod kayo kanang akong anak nga gamay si Carmen Sky, grabe ang suka ani niya sa sakyanan.
Way hunong-hunong, muhunong lang kung makatug hangtod naabot mi dire. Nya ang among biyahe naabot og 4 hours tungod sa ka-traffic. Pag abot na mo, diretso dayon og kuan, ligo. Alis kay! Tumutag mo! Tumutag kasol, dali! Hugas ako! Nasay sirena dito dapita. Ayo pang sablig anak ang kuya ha. Kay maigo ang ice. Dili labay ana dili. Water lang dili na pwede. Mao jud silang duha magkasundo, magsigi og duwa. Katong ate dili man kaayo siya mo duwa. Kay daga naman kining manghod og si kuya magsigi jud ni sila duwa. Alis ka, himuta! Tinaw kayo ang dagat. Nindot kaayo unya, nindot kayo sa imong pamati nga nakakadaplin sa dagat niya. Dagan bitog bird. Dagan kayo bird. Naglupad-lupad sila. Manguha naman na sila, mamatok naman na sila, kay mo sleep na sila. Mura man sana sila tao, basta gabiin na, mamatok sad na sila. Hala, kasiksi sa akong dagaw. Sigo na uroy ni mo ate, gihatag ni Auntie Bibi. Tanawa auntie. Siksi kayo akong daga ate, pero buyag. Niya, nisugot si Papa mo na isuot. Bukira si Papa mo na isuot. Laran siya. Oh, sigo na kayo auntie. Barog ate. Auntie, sigo na kayo auntie ang imong gihatag auntie oh. Oh. Ni-wave na jud taon ng akong ate. Ang wala nag-ilis dara ay mga hangol og tubig na apa sa dagat, mga sirena ug ukoy. Nindot kayo ang tingog sa mga langgam, as in daghan kayo sila oh, kita mo? Daghan kayo sila naa sa sanga. Nindot kayo ang kanang sounds. Very relaxing. Nandang lagi. Pamitan ako. Ngayon manihundang sila. Hindi ka sa kapay. Na. Balik mo. Lag na na yung mga Arita sa gawas. Uy, kanindot kayo sang huni sa mga langgam. Gabiin na karon, alas City. Ngit-ngit ang dagat, mga kabandin. Si Kuya. Si Papa. Nya, okay ra mo diha. Mura mong giant? Unsa ka nang tulo? Sige, unsa inyo gipangita diha? Unsa inyo nakita? Unsa? Ha? Ato
Dito oh, lakaw-lakaw ta oh. Sa sand. Sa sand ba? Lakaw-lakaw ta sa sand. Ali. Ali na. Kuan ang sand kay white. Ang sa kailang gipangitaan ni. Ay, mura jud mga kurik bata. La, Sky. Laom-laom diri. Padung sila diri. Kay gusto lagi ni sila mo maligo eh. Diri okay, nindot diri kaliguan. Kuan ninyo dito sinina, diri na nang muligo. Maligo mo? Maligo mo? Sky? Maligo mo? Naisda no? May ni pa puulan kay ngano. Manguli na mi karong mga alas 12. May siya pakaliguon o una. Sige na, pag-ilis na mo dito. Diri mo ligo. Mga unta ninyo mga kabandin. Mga unta og puto. Nangaon mi diri sa gawas samtang ang among anak tuwa dito sa dagat. Nya, sayo pa man. Nya, di pa kaayo dako ang dagat. Naghuwat-huwat mi. Nya, mauni ang makita nato sa gawas sa amo ang room. Mga kahoy. Nya, medyo ni gawas na ang init. Una na si Kuya og si Carmel Sky. Dili man mga og puto ni sila. Lami ilahang puto dito mga kabandin. Pero di lang mga og puto ang akong mga anak. Naligo gyapon sila way hunong-hunong. Na dark na kay sila.